Maswerte nga wala maigo sa bala si Rajan Abduraman, Deputy Commander sa MILF nga nakabase sa Tipo-Tipo Municipality, Basilan. Apan ang iyang driver nga si Harky Kasain Jawabin ang samaran. Base sa report sa Lamitan City PNP, sakay ang mga biktima sa kotse ni adto miaging gabi Setyembre 20, 2022 nga gikan nagtambong sa usa ka graduation sa gym sa Lamitan. Dihang pagpauli niini padulong sa Tipo-Tipo ug pag-abot nila sa Barangay Colonia, kalit silang giratratan sa mga armadong nakamotorsiklo. Gidala dayon sa hospital si Jawabin aron matambalan. Naka-recover ang mga pulis og 9 ka mga basyo sa wala pa matino nga kalibre sa armas. Ginasubay karon sa mga pulis ang motibo sa pagpang-ambush ug apil sa ilang investigasyon kung aduna ba kini koneksyon sa engkwentro tali sa miyembro sa MILF ug MNLF sa miaging bulan sa Barangay Parangbasak, Lamitan nga gikamatay sa 20 anyos nga MNLF member. Sa laing bahin, gilabayan og granada sa wala mailhing tawo ang balay ni kanhing Albarca Mayor Mujib Jakilam sa Barangay Maganda, Lamitan City, Basilan ni adtong miaging gabi. Subay sa report sa mga pulis, walay naigo nga tagbalay sa pagbusikad sa granada. Gipalaw man pa pag-ayo sa mga pulis ang investigasyon sa insidente aron matino ang responsable ni ini. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.